Ayo. Oh, unsa man? Palit ko kuan Unsa may palito nimo? sort isa ka dosena. Sa kadosina. Tapos kuan pa di ay kaning sapato. Sunrocks di ay po dapili. Dayon, Crimson pod na katong kuan katong sunset ni Crimson call. Si cream silk na sunset. Aw. Asa na call? Kanang para sa buhok? Asa man ang para sa buhok na call? Kanang cream silk Ang kanang sunsilk para sa buhok pod. ay isa-isa na call. Kuan pa jud call. Silver Swan. Ha? Silver Swan na dili puti. Si dili puti. Namoy dili puti ana call? Green man eh. Aw, kasi kalain na nana call. Asa man gid mo puti, green. Ang kanang puti tagpila di ay. City. Kanang dili puti. City yapon. Aw kana call. Dua-dua. Kana call. Ayun. Wala na tanan. 25. Sige na akong kwarta call oh. Okay. Wala di tanan call. 85. Pila sukli. 5. Aw. Unsa na call? Sukli. Ha? 5 ni. Dapat 5 mo ni akong sukli nimo. 5 niya. 5 mo na akong sukli. Ano sukli nimo call? Oh, mo na akong sukli nimo. Nya. Di man masugot mama ana call. Mao ni sukli 5 na. Walay kuan. Pensilyo kanera. Mao na ni sukli. Masuko na si mama ni. Saon na ni. Inay mama walay pensilyo, mao ra na sukli. Sige na lang, kaon lang na ako ni. 2 hours later. Ayo. Oh, ikaw naman po na. Ano mo pipalito nimo day? Kuan, dungagan dayon si mama og katong kaning toyo daw. Tong tag 5. 5. Kaning kamay. Dara oh. Be. 5. Nahara akong bayad call Unsa? Dili man na. Dili man yung kwarta. Kamo ni mo sukli ganina di ba yan ka? Tag 5, 5, 4 ka buok. Ingon si mama. Palit daw ko ani 5 then muna ako ikuan mo. Wala lang ko nagikaon call. Di ko mo dawat anak kay di man na kwarta. Di ko mo dawat. Bala ka call, madto na ko call. Ay, balik